Kau na po tayo guys. Ano guys? Kau na po tayo upan guys. Data guys, paway ta kadali guys. Ano guys, alas 10 na guys. Alas 10 na, alas 10. Alas 3 na, alas 3. Alas 3. Alas 10 na. Alas 10 in punto na guys. Mura makaulan nun guys oh. Dahil tiling po, murag lag-ong ng babaw oh. Uwan na po niran ba? Pagkahapon lang ni mag-uwan guys. Sige, mag-birthday ta karon guys. Nang nagkuhan diya, nag-talking niya, birthday ko na bang ngato ta karon diya. Ngaon pa ba? Wala handa guys ba guys? Hindi handa nun diya guys. Birthday ko na guys. Nagplantahay man. Ngaon tagkumba niya ito. Kumba lang kung kaunan ba. Kanay kasyo na ba kay katakanta man guys. Ganyan lang tayo lao. Hindi kasyo niya, nabay birthday siguro. Birthday lang niya. Kita sa ubos no kan. Katno ka sa ubos ba. Ini lupa. Sa ugma din sa patag guma. Guma di sa patag ni sa ugma. Ya una sa ubos ko magno ka ng ubos. Guma patag sa ugma. Una sa ubos ko. Magno king ubos. Magnuta di sa ubos. Magnut na kayong area guys. Guys, thank you for watching guys. Yung natuturon sa birthday na guys. Kanang kahay yun sila.